Update ni Bibi Jayana Faith ay kalimaron sila kaadlaw sa Sibudok. We're so happy nga nikaon ang bata, but she's still difficult breathing, but we know that she survived this situation. So sa magpaabot silang tabang sa muhatag sa bata, padayon na gyapon ming mudawat. Mao na ang GCash number nga gibutang ni sa ubos. So sa mga willing nga motabang, mao na ang GCash number. Napagyapon sila sa Sibudok, then finally nakuha na nila ang passport. So nagpaabot na lang sa visa. Then after okay na ning bata diri sa Sibudok, mawala nang katong sakit niya nga pneumonia, meaning daghag limang iyang baga. So mao ning nisamot lisod ng iyang ginawa. Sa magpaabot, salamat kayo. God bless. Salamat jud sa tanan.